ang pagsimba og larawan sa mga larawan na gisugo sa Ginoo nga ipabuhat? Adunay pipila ka mga argumento sa diha nga gisugo sa Ginoo si Moses sa paghimo og duha ka imahe sa kerubin nga bulawan nga diin magtabon sa kining ginatawag Ark of Covenant na mabasa nato diha sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto na sa 21 ug sa sugo usab sa Ginoo sa paghimo og serpente nga diin nga ang tanan nga mapakan sa bitin ug mutan-aw niini nga adunay pagtuo maayo gayod diha sa ilahang pinaakan. Nga mabasa nato diha sa Numbers kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto na sa 9. Kini na mga sugo sa Ginoo ngadto kay Moses naga-justifies kuno kini sa mga action o sa mga buhat sa mga tao, especially sa iglesia sa Romano Katolika, nga diin sila magpadayon sa pag-venerate o sa pag-worship sa mga imahe, pagsimba sa mga larawan o sa mga estatwa. Now tinuod gayod nga ang Dios nagsugo kang Moses sa paghimo og mga keruben. Pero kini nga keruben dili kini usa ka object, usa ka butang nga diin imuhang kahuron or i-venerate o pagasimbahon. Tungod kay, ang Dios mismo nagmando diha sa napulo ka kasubuan na diin klaro kaayo na nagdili kanato sa paghimo og larawan o pagsimba niini nga larawan o niini nga mga estatwa. Klaro kaayo ang kasubuan sa Ginoo sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 nato na sa 6 nga nag-ingon, ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo paghimo og mga Dios o dagway sa bisan unsa nga anaa sa langit o sa yuta o sa tubig. Ayaw gayud ninyo kini alagari o simbaha kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abuguan. Siluso ang atong Dios. Dili ako gusto nga may laing kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako, apil ang ilahang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat ka henerasyon nga nagsalikway kanako. Apan, ginapakita ko ang akong paghigugma ngadto sa daghan kaayong henerasyon nga nahigugma kanako ug nagatuman sa akong mga sugo. Tan-awa, klaro kaayo ang pulong sa Ginoo nga nagdili gayud siya sa mga tao sa paghimo og imahe aron simbahon. Sulahi ang kahulugan sa gisugo sa Ginoo ang Moses sa paghimo og keruben. Ingon nga tabon diha sa Ark of Covenant o kaha paghimo og bronze nga serpente aron ang tanan nga mutan-aw niini nga napakan og bitin nga adunay pagtuo sila maulian. Sabton nato kini, ang Dios nagdili sa pagsimba og pag-venerate sa mga idols og sa bisan unsa nga mga sculptures and painting aron simbahon o i-venerate. Pero kay ngano man ang Dios naga-sugo man sa pag gamit niini na mga images, paggamit og mga estatwa, ingon nga representation sa mga construction sama sa sanctuary. Nagipahimo sa Ginoo sa Exodus 25:17 ngadto na sa 22 og sa gihimo ni Solomon nga mao ang templo nga mabasa sa unang Hari kapitulo 6 bersikulo 23 ngadto na sa 26 og sa brazen serpent sa usa ka serpente nga diin mabasa sa Numbers 21 8 o 9. O sa ikaduhang hari usab 18:4. Now, kini klaro na ang ikaduhang kasuguan wala kini naga-proscribe sa religious illustrative material. Walay problema. Kung kana na mga paintings, kana na mga images kay para lang sa pagpaanyag sa usa ka building, walay problema kung maghimo ka ana. Pero kung maghimo ka ana og imuhang i-venerate og imuhang simbahon, diha ta adunay problema. Ngano man, dili gayud siya usa ka object aron sa pagsimba. Neither an Exodus 25:18-21 nor any other scripture authorize religiously iconography. Wala gid muuyon ang Dios ni ana kung ikaw maghimo og imahe og mga lain-lain na mga artifacts o mga hulagway aron imong simbahon. Wala man nagadumili ang Ginoo ana nga maghimo ka ana. Labi na kung kana makapadugang og kaanyag sa construction, labi na kung sa church. Wala nagadumili ang Ginoo sa paghimo ana. Pero asa siya masuko kung kanang imong gihimo, imuhang pagasimba, pagayukbuan, pagaludhan.
Mao man gud ni ang argumento sa Romano Katolika defender nga ang Ginoo nagsugo sa paghimo sa mga cherubim, sa mga brazen, sa serpent, uban pa ng mga images pila dito atong panganod naghihimo sa Ginoo nga maoy mugiya sa katawhan niya nga naglawig diha sa kamingawan padulong dito sa promised land na diin doon na po'y kalayo nga musigas panahon kag gabhion. Now kini ang ilang argumento labi na gyud sa mga Catholic defenders na kini gimando sa Ginoo. Tinuod man gyud nagimando na sa Ginoo nga maghimo ana. Pero wala siya mosugo nga simbahon nimo na unsa ka man. Wala magsugo ang Ginoo nga simbahon nimo na. The cherubs were part of the other object of furnishing of the tabernacle. Diyan pasabot, ang mga cherubim part kini kabahin kini sa mga object, mga muebles sa pagpaanindot sa tabernacle. Ug sakto nato kini nga ang matag object sa tabernacle aduna sila mga special nga meaning or kahulugan. Pero walay bisan isa ni ini nga object na kinahanglan nimong simbahon, kinahanglan nimong ludhan, kinahanglan nimong tahuron nga daw sama sa Dios. Nga diin ang pattern ni ini nga mga muebles sa tabernacle nagkahulugan kini og greater and more perfect tabernacle not made with hands, which Christ is the high priest. Nga mabasa nato sa Hebrehanon 9:11 o sa Hebrehanon 8:5. Now, ang mahitungod naman sa bronze, sa serpent nga bronze, kung sa istorya ana, ako na lang gisgutan kanina, na diin ang mga tao nga mapakan sa mao nga makahilo o makamatay nga bitin, nga diin maoy punishment sa ilahang pagkabagulbulan, na diin gitagaan kini sila og second chance, na diin kung magpakita sila sa ilahang pagtuo o magpadayag sila sa ilang pagtuo diha sa Ginoo pinaagi sa pagtutok, pagtan-aw sa mao nga serpente nga bronze, sila maayo ug dili sila mamatay diha sa poisonous, sa pinakan sa poisonous nga bitin. Apan adunay pipila niini na diin ahigid kaayo. Wala gayud sila naminaw ug mituman sa simple nga sugo sa Ginoo sa ilaha. Mahinungdan nga daghan kanila ang nangamatay natong panahon na. Now, wala man diri gikundina ang paghimo og imahe o estatwa. Kundili ang gikundina diri is ang paghatag niini og taas nga pagtahod o veneration or venerate o pagsimba niini. Maoy ginakundina. Walay problema kung doon na kay imahe, doon na kay estatwa. Sama estatwa ni Rizal, estatwa ni Andres Bonifacio, ni Lapu-Lapu, uban pa ng mga bayani nato. Pero ang ginakundina diha kung imo na silang simbahon. Napay uban na argumento sa Romano Katolika na ikuhaan nilang example kuno ang kining flag na unsa may kalainan kuno daw kung kita hatag og honor or pagtaho respeto sa flag. Ikaw mismo nahibalo ka. Diha mismo sa imong kasing-kasing kung unsa nga matang ang imuhang respeto nga gihatag kung makatubang ka sa flag o kung makatubang ka anang estatwa, labi na kung magluhod na ka ana, magampo na ka ana. Dili ninyo pwede i-deny na wala ninyo na ginatahod. Kung ato ang subayo ng inyong mga event na ginahimo, halos magpakamatay na gani mo para makahikap lang ng santo ninyo. Kaya inyo pagtuon na kung makahikap mo ana, doon na mo yung mga wish na ihatag sa inyo o kung doon na mo yung mga sakit, maayo mo kung makahikap mo ana. So say tawag ninyo ana. Dili ba pag ila sa iyaha nga siya gamhanan, nga siya makahatag sa imuhang gipangayo, nga siya makaayo sa imuhang balatian. Ikaw mismo nasayod ka kung unsa ang imuhang respeto nga gihatag inig magatubang ka anang flag. O unsa pod ang imuhang gibati kung sa diha nga magatubang ka anang imuhang Santo Niño, imuhang estatwa, na imuhang ginaludhan, ginahap-an, dili ta pwede nimo nga inlahon na parehas ra na, dili na parehas. Napay uban na argumento na unsa daw kalainan anang hulagway nga naa sa balay sa imong minahal sa kinabuhi. Ano? Pangutanan nako, imo bang ginaludhan ng hulagway sa imong balay? Sama ang hulagway sa imong gilikanan, igsuon. Imo bang ginaludhan na? Ang tao pwede nimo nga ilaron, pero ikaw mismo dili nimo pwede mailan ang Dios. Kung unsa ang imong emosyon sa diha nga makatubang ka sa flag, makatubang ka ng mga picture sa imong minahal sa kinabuhi at tingali mitaliwan na ning kalibutan o sa imuhang emosyon sa diha nga makatubang ka sa mga estatwa nga giilan nimo na Dios ginatahod nimo, ikaw mismo. Dili nimo pwede gamiton na alibay ang pulong nga parehas ra na. Di na parehas. Ikaw mismo nasayod ana. Mailad ninyo ang mga tao. Ang Dios dili mailad ana. Now atong tan-awon, kung unsa gyud ang gitudlo sa Biblia kabahin sa pagsimba og mga Dios o pagsimba og mga larawan.
Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa gipadayag 9:20. Paminaw, kung mutuo ka og Biblia, sabta kini. Pero kung di ka mutuo og Biblia, baliwala kini, bayaw kini paminawa. Ang gipadayag 20 o 19:20 nag-ingon, ang uban nga wala mga matay, pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Kung sa ilang noong gihimo, imbis maghinulsol, nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo ug sa mga Dios-Dios nga bulawan, plata, bronze, bato o kahoy nga dili makita o dili makakita, dili makabati o dili makalakaw. Imagine mo na. Panahon sa sunog. Muluwas ba na sa imo? Ikaw man siguro muluwas ana niya. Ha? Imuhang dali-dali og hipos pas anon nimo kay basin maapil og kasunog. Ang Salmo 135 o 135 bersikulo 15 ngadto na sa 18 nag-ingon, ang mga Dios sa ubang kanasuran binuhat gikan sa plata o bulawan. Binuhat kini sa mga tao. May mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili sila makakita. May mga dalunggan sila apan dili sila makadungog. Ug wala sila muginhawa. Ang nagbuhat ug misalig kanila may sama unta sa mga Dios nga ilang gibuhat. Wala ka mahadlok ana. Naingon si Salmista David ang nagbuhat sa ilaha ug nagsimba sa ilaha may sama unta kanila. Ug kini balikon nako. Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto na sa 6 nag-ingon, ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga naa dito sa langit. Ana inyo ang giila nga ang inyong ginahimo is tuwa dito sa langit, inyong nagsilbi kunuhay nga unsay tawag ana? Mediator? Tagapataliwala? Tungod kay nagikan sa langit? Ang pulong sa Ginoo gidid-an kamo niya sa paghimo og mga Dios sa dagway sa bisan unsa nga naa dito sa langit, ania sa yuta o atua sa tubig. Ayaw gayud ninyo kini alagari o simbaha kay ako ang Ginoo nga inyong Dios abukuan. Dili ako gusto nga may lain kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako apil ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon nga nagasaligway kanako. Apan ginapakita ko ang akong paghigugma ngadto sa daghan kaayong henerasyon nga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo. Kini ang pinakabuk-an. Isaya 44:9 ngadto sa 20 nag-ingon, walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios ug walay hinungdan ang mga Dios nga ilang gipaka bililhon kadtong mga nagsimba niini mga buta. Wala sila masayod busa, maulawan sila. Siya nga naghimok usa ka Dios ug larawan, walay kapuslanan. Tan-awa ang tanan nga nagsimba niini maulawan. Ang naghimok niini tao lamang. Patiguma sila ug pabaruga at ubangan sa hukmanan ug mga lisang sila ug maulawan. Ang panday maghimok wasay diha sa baga. Masuhon niya kini sa kusgan niyang bukton samtang nagbaga pa. Kung gutumon na siya, maluya siya ug kun walay tubig nga mainom niya, kuyapan siya. Ang panday magkutay og pitik ug badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini ug badlisan. Pormahon niya kini ngadto sa dagway ug katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siya mga sidro ug magpili og kahoyng tugas o insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan o dili ba hinuon magtanom siya og sidro o patubuon kini sa ulan. Unya, gamiton kini sa tao ingon nga sugnod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya ug aron maglutog pan. Maghimo usab siya usa ka Dios gikan niini ug simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit ug muluhod siya sa atubangan niini. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini ug magsugba siya diha sa baga niini ug kan-on niya ang iyang sinugba ug mabusog siya. Magpainit usab siya ug muingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya ug musimba niini. Magampo siya niini ug moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Ining mga tawhana wala masayod ug wala makasabot kay gitiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita ug gitak-upan ang ilang mga nahuna aron dili sila makasabot. Sa mga Catholic defenders, ano di gid ninyo masabtan ang pulong sa Ginoo? Tama ang giingon ni Propeta Isaias. Mga buta tungod kay gitakpan ang inyong salabutan, maong dili kamo makasabot. Gina-interpret ninyo ang pulong sa Ginoo na layo sa kahulugan niini para lang musibok sa inyong kaugalingon na pagtuluyan. Ug ang nakapait pag yun sa mga Catholic defenders, pag makik-argue gani ka sa ilaha, ingnon dayon ka og sulpot bot pasabot
kanang nigawas ka sa Katolika, tao mo na yung kagsulpot nila. Abi ninyo, abi na nang nagatawag og sulpot, mas maayo na nang tawgon ka og sulpot kay nagapasabot ka na nga nakamata ka ug nahibalo ka sa kamatuoran. Kamo nagpabilin nga tulog, bisan hungitan sa kamatuoran, magpakabungol, magpakabuta. Kay lagi kung unsa ang namatan, mauman ang pakamatyan. Pero adunay danger ana. Wala may problema anang barog jud ka. Pero kung nasayod na ka, tudluan na ka kamatuoran, baliwalaon gyapon nimo. Di gyapon nimo dawaton. Mura kag katuntaw na nahimugso anang balaya. Diha na tao, diha nagdako, dunay daghan ng mga maanindot na mga memories anang balaya. Ug miingon siya kagalingon nga di gid siya mahawa ng balaya. Unya nasunog ang mao nga balay. Unya sa diha nga nasunog ang balay, bisan dunay kahigayunan na mudagan, muambak, mugawas aron di maapil og kasunog. Mas gipili niyang maapil siya kasunog kay lagi diha sa nataw, diha sa nakamatkon og buot, diha siya adunay daghan ng mga memories. Inana ka. Na bisan nasayod ka na, mas pilion gyapon nimo na magpabilin kay lagi mauman ang imong namatan, mauman imong nadak-an, ug maupod ang imong pakamatyan. Luoy ka igsuon. Padayonon nato, ining mga tawhanang wala masayod ug wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita ug gitak-upan ang ilang hunahuna aron dili sila makasabot. Wala bisag unsaon og argyo ani nila. Di gyud sila magpapindi. Kaya naman, araw kay puno sa Ginoo, dili makasabot kay gipiyong ang ilang mga mata ug gitak-upan ang ilang mga hunahuna aron dili sila makasabot. Walay usa kanila nga namalandong, walay usa nga nakahibalo o nakasabot aron unta pag-ingon. Gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini ug nagluto usab ako pan ug nagsugbag karne sa baga niini ug gikaon ko kini. Unya gihimo ko sa kalayo ug unya gihimo ko na hinuong Dios ang naisalin niini ug gisimba ang usa ka pirasong kahoy. Versikulo 20. Samara nga nagkaon siya sa abo, gipasalaag siya sa kaugalingon niyang hunahuna ug dili sa makalingkawas ug moingon, walay bili kining ania sa tuo kong kamo. Isaya 45 bersikulo 20 nag-ingon, ang Ginoo miingon, pagtigom ug panuol kamong naisalin sa kanasuran, wala masayon sa ilang gibuhat. Ang nagdaladala sa ilang mga Diyos nga kahoy ug nagpadayon sa pag-ampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Klaro kayo. Leviticus 26 bersikulo 1 nag-ingon, you shall not make for yourselves idols, nor shall you set up for yourselves an image of sacred pillar, nor shall you place a figured stone in your land to bow down to it, for I am the Lord your God. So klaro kayo ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ayaw kamo paghimo og laing Dios. So mahimong mo komento ka, mahimong batok ka nako or uyon ka nako. Pero kung batok ka man sa akong gisulti, palihog basaha pag-usab ang Biblia. Ang pulong sa Ginoo sakit man, labi na gyud ang kamatuoran. Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon usab, ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Busa akong hagit kanimo, samtang dili pa ulahi ang tanan, sabta ug dawata ang kamatuoran. Kay basin maulahi na kaniya.